Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kapanyawan, maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon sa maayong nga panglawas nga hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. And aniya na pud kining atong hugyawan sa SED Panyawan. And of course, masanandan, ato na po na ato ipasupot kining atong knowledge power sa ato ang tulumanon. Gumikan kay kining atong pagkaton og mga kahibalo, importanteng butang kini aron sa atong pagpakigbatok sa mga nagkadayang mga classes, mga balatian. And of course, sama sa naandan, ato gyapon kauban si Sir John nga maghatag kanatong dugang impormasyon kaalam og kahibalo aron kining atong lawas malikay nato sa mga balatian. Sir John, maayong adlaw kanimo. Hello sa tanan, no? Maayong adlaw kaninyo tanan. Sir Rick, maayong adlaw kanimo. Sa atong mga viewers karon, ang ato ang hugyawan sa SED Panyawan, pinalayuhan sa mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing na pamatud-an nga dunay mga pagtabang sa atong mga kalawasan. Aduna kitay SED Panyawan Plus nga dunay Mangosteen, Luyang Dilaw ug Panyawan. Aduna pud kitay SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga nagaangkon sa gahom sa ahos, banaba ug usab sa panyawan. Aduna pud kitay ikatulong nga klase sa kapsula, ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule, ang naginusarang klase sa kapsula karon sa mga market mga igalang igsuon nga dunay gahom sa cogon grass. And of course, ang ato ang SED Liniment Oil nga makatabang sa mga bisan unsang matang sa mga problema nato sa kalawasan. Ug usab napud tay mga sabon mga igalang igsuon nga ginagamit nga miskan na pagani si Sir John nagagamit niini, no? Kining atong SED Celebrity Soap, ang ato ang SED Celebrity Beauty Soap, and of course ang ato ang SED Celebrity Kojic Soap. Makita man sa panagway ni Sir John nga nagagamit gud kini siya sa ato ang celebrity nga mga sabon. Bueno mga hikalang igsoon, karong adlaw no, atong tagaag pagtagad og tagaan natog importansya ang usa sa matang sa mga problema sa kalawasan nga angayan natong tagaag pagtagad. No, kondisyon kini siya mga hikalang igsoon gumikan kay posible nga naa kaani nga wa di ka kay balong naana ka, or baka mga igalang igsoon tungod lamang po sa imuhang lifestyle nga mao nang makaangkon kanini. Kaning ginatawag nato Sir John ba nga kulangan sa pagkatulog. Kini bang lack of sleep, Sir John, doon na ba kini factor sa ato ang kalawasan? Doon na ba kini mahatag nga pagkaalaot ka nato kay matod palagi nila? Kung ang usa ka tawo medyo kulangan sa pagkatulog, medyo dili gyud angayan no ang atong mga ginabati. Taga ekonomi gamay nga information mahitungod aning atong ginatawag nga lack of sleep. Kining ginatawag nato na insomnia, Sir Rick, no? Usa ni siya ka kondisyon no kung asa ang usa ka individual no dili makakabot ang ginatawag nato nga optimum sleep, or bisan gani ang makabati man lang og kanang katulugon no dili niya makabot. Actually no ang usa ka kaning adunay ginabati nga insomnia no, actually makabati siya kakapoy katulugon apan pag once nga mohigda na siya no mawala tong iyahang katulgon no mag siyempre katong ginaingon no nga nagsugod na siya mga hunahuna, daghan na siya ginahuna-huna, so kana maka-impede no dito sa iyahang pagkatulog. Ang sleep man good, Sir Rick, no, very important kay ni nga aspect no sa tong life. Dili lang makabot ang nindot nga panglawas no sa tanan mga tigpaminaw no, pinaagi sa pagkaon, sa exercise ug uban pa katong mga right way no sa pag healthy living kung walay tarong nga tulog. So katong 8 hours of sleep no mo na isa sa mga pinaka-importante no, very important nga
recipe no para sa nindot nga panglawas. Ang kining pagtulog manggod no Sir Rick no panahon ni siya para sa katong pag-repair no kato ang lawas. So once nga matulog manggod ta, ang ato apong lawas no mumata siya ang ato ang mga organs no ug mo repair siya sa katong mga nadaot sa the whole day. No katong namangod tay mga selfish organs nga nadaot tungod sa atong lifestyle, sa ato ang trabaho no. Grabe nito ato. Simple like atong utok no sige dagan no. So inana no whole day na siya no nga ginagamit nato. So once nga matulog na ta, mo nitong time na mag-repair na sab siya. Kato mga damages sa mga tissues, kato labaw na niya atong mga muscles no, inaayo na niya. Apan kung wala tay igong oras no sa tulog no, matulog ta tag 2 ka oras ra inana no. Dako kayo ang mahimong deficit no sa katong dapat unta i-repair no na session. So like same pod na sa uban na kanang like kanang kung atong unaw na ano mga kaning mga project like dining dalan no, dining dalan nga pagwas nga dili na to na lihokon dili na mahuman. So mapending na siya nga project until the next year. The same pod na dinhi sa tuwa mag-repair ta sa tong lawas kung dili ta matulog walay time nga mag-repair. So ang katong mga sakit nga atong madala mas mo grabe pa. So nana siya Sir Rick. Napoy usa ka punto Sir John nga matud pa pud nila kung ang usa ka tawo kulangan og katulog wala kitay proper concentration then at the same time pud sama sa imong gikaingon mas lesser ang healing nato sa ato ang ubang mga parte sa kalawasan. Kay kini magong atong lawas mga kaigsunan no. Nagkinahanglan kini siya og 8 or maybe 6 to 8 hours of sleep every day para aduna gid kitay proper pag-repair sa ato ang mga damage nga mga selula agi ra pod sa ato ang inadlo-adlo nga ginlihokon no sa atong paglihok. Ug karon mga igalang igsoon kung panalitan kita medyo kulangan kita sa sleep, medyo kulangan sad kining ginatawag nato nga pagdali nga pag-repair sa atong mga kalawasan. And of course, kung kita kulangan pud og sleep, kulang pud ang ato ang ginatawag nga concentration sa ato ang inadlaw nga mga trabaho. Tinuod ba ka ni Sir John? Yes no, same sa tong giingon kaganina no katong point no nga atong sa repair. Tama po tong point ni mo Sir Rick no katong concentration, ang perception, ang cognition no ma-impair na siya no. So kung makakitatag ka ng kaila amigo no o kapamilya nato no nga wala gani tulog di ba mura siya siya tarong kasturya no murag naglutaw. So no mo nang ginatawag no naglutaw na sabaw na no kay tungod sa wala na tulog or busy ba siya no na siya ginaapas no na trabaho o humanunon. So mo na no ang mahimong epekto ni ana. Tama tong giningon mo na mawala siya dito sa focus tungod kay ang atong hunahuna no marag doble na yang ginabuhat ang atong utok. So nag-repair pa unta siya unya nanapod siya naabtan na pud siya pagkaugma so magtrabaho na pud so lahi ang na doble ang iyahang ginagunitan sa at the same time. So mo nang mawala ta sa focus kato atong pagsabot sa mga butang bisan gamay lang mga simpleng istorya dili nato na masabtan dayon. Aside from that pod, Sir John, kung ang ubang mga tao adunay problema sa pagkatulog, so sama panitan ang ginatawag nato lagi nga insomnia, napoy ubang mga tao pod mga igalag igsoon nga kung makatulog sobra pod kaayo sa 12 oras. Kana pong mga tao nga matulog og alauna padulong og alas 3 sa hapon nga diin nga matud pa nila nga makapahatag pod kini og pagkaalaot gumikan kay posible nga musaka ang atong blood pressure niini. Ana mo gini katawanan na Sir Rick no tungod kay in order no to reach the katong optimum sleep ganit ang ginatawag nato tong required gyud sa atong body no dagan siya kanang prerequisite no na kinahanglang makabuot. Was ka kung kutahay matulog ka nya morning na no and then padulong na sa udto or hapon pa ka mumata siguro tungod dili man nato ginatuyo no na mga schedule man gud no na may trabaho na puntag na mahuman no dili na to na makabuot og makakos na siya og more health problems na hinuon instead na katong makatabang. Anyway, ato man gyud nang gastusan no sa tong moingon kita kapag night time gyud matulog man gyud ta no labaw na ning ato ang nanata diri sa middle age no or nanata sa atong inaning edad no. Apan ginaingon nato no ang required nato matulog gyud is sa gabi gyud. So starting from 8 o'clock no nindot na siya nga panahon no. Pag once makamatag kag alas 3 alas 4 di ba parang marag rejuvenated kay ta no marag ang atong pamati marag mata kaayo ta no kanang ana ang atong pagbati mo nang gina-require yun nato ang tanan no nga
matulog siya within the night, no? Kay ang tungod namon gud tay mga hormones din na, no, o mga neurotransmitters nga ma-trigger sa dulom o sa panahon sa kagabion na dili na to makabot bisan unsaon na to patay sa suga, no, bisan unsaon na to nagtabon sa mga bintana din na sa buntag, dili na to na makuha. Tama po tong point na napoy uban matulog taas kayo, no, imbis mamatan na siya, di pa mamata mo kuan pa mo pasubra pa gyud, no. Kana no, makakos na siya og headache, migraines, tension, headache, no, mga lain-laing klase sa labad sa ulo, plus nagahina ang atong metabolismo, no, ang ato ang peristalsis, meaning katong pagdagan sa ato ang digestive system mo hinay sab. So mo nang kinahanglan gyud nga tama ang 6 to 8 hours, no, na sleep is very mo na gyud siya ang maximum, no, aron nga makabot na to tong gusto na to sa sleep or katong atong gusto na kabuton anang pagtulog. Muna ginaingon lagi mga igalag igsuon nga importante gayud ang pagkatulog. Alang sa katong mga kaigsunan nato nga adunay mga problema sa pagkatulog, atong yung hunahunaon ang mga basic nga dapat natong pagabuhaton kung gusto kita nga aduna kita hinanok nga pagkatulog. Una, dapat ang atong katulog before gyud na siya sa alas 10 sa gabi. And of course mga igalag igsuon, ang ato ang katulganan kung mahimo dapat mingaw or kanang hilom, kanang lugar nga diin na ngit-ngit, kung namang galisuga at least pulawan lang para lang gyud nga naagyapon kay makita. Pero napay mga tao nga mahilig gyud nga kanang ginatawag nga lights off gyud, no, kay matud palagi nila nga mas maayo gyud ang higayon sa ato ang pagkatulog kung ngit-ngit ang ato ang palibot, kay bahala pag iabri nimo imong mata wag gyapon kay makita. So it would cause nga kanang ang imuhang sistema moingon nga matulog kita. Okay? And of course, dili mo kaon mga siguro butang talang, no, kay namo gyud mga tao Sir John nga mukaon daan before matulog. Mas maayon nga gina-advise gyud namo nga at least na kay 2 hours nga pag-digest sa imong pagkaon before ka nga matulog. Maybe siguro manihapon ka og alas 7 or alas 7:30, then matulog ka og mga alas 10 para at least napapoy gamayng digestion nga may tabo kaysa nang mukaon ka and then matulog kay lisod pod kaayo kani ato manggong sistema sa atong tiyan naga-digest manggod kini siya sa atong mga pagkaon. And kung adunay medyo kakalit, no, nga nagtrabaho pa siya and then nagpahulay na imuhang lawas, mas aduna na hinon kay masinati nga mas maot panglawas. Sir John? Yes, dili na nato atagan gud og kalisdanan ng atong lawas, no, na mukaon pa ta unya batog din ta dayon, no. So madubli-dubli lang gyapon yang trabaho imbis nga mag-repair siya, mag-digest pa siya. So no, so atagan nato og rest pud ang ato ang atong lawas. Syempre, no, kung padayon na siya matulog, magkaon tag gamay lang, no, sa night, no, kanang light na meals lang, tapos after 2 hours, no, bisan gani tubig dili kita mo inom, no, after 2 hours kana pwede na tang mo hinay-hinay naghigda og mag music ba para makatulog. Ang importante man good Sir Rick, no, na ma-trigger na to tong ginatawag nato na pineal body. Kani pineal body na to mo ni sa to nagapagawa sa ato ang melatonin, which is ang reason nganong makatulog ta. So kana, no, kinahanglan nato mobuhat og mga strategies, mga tactics, no, aron nga ma-trigger nato ning atong pineal body or pineal body. So mo tong ginarekuha nato, no, nga isa sa mga produkto sa SED Marketing, Sir Rick, is katong makaparelax sa atong lawas. So kini nga to ang SED liniment oil manggod, ang yang humot, no, ug ang yang kainit, no, makatabang na dili lang dito sa katong pagpawala sa katong mga sakit nato sa lawas, no. Ma-promote manggod niya ang katong pag-release sa melatonin, no, na nasa ato ang pineal body o pineal body, which mahimong rason na ma-trigger gyud og makahatag gyud. Daghan ang nagtestimony ani Sir Rick, no, nga paghuman nilang paggamit sa SED liniment oil, nakatulog gyud sila 8 hours gyud, no, kompleto gyud. O pagmata nila katong ilahang problema nga wala sila nakatulog sa pila ka bulan, no, adlaw, no, semana, no, nakatulog gyud sila sa paggamit pa lang nila sa unang gabi pa lang, no, sa paggamit nila sa SED liniment.
And of course, pwede po nga mogamit kita sa mga Sed Panyawan nga mga kapsula. Either ang atong Sed Panyawan Plus, Sed Panyawan Garlic o baka kining atong Sed Kogon Herbal Capsule. Napamatud-an man ka na mga igalang igsoon nga kaning mga Sed Panyawan nga mga produkto, kaning atong panyawan nga tanom, napamatud-an kini siya nga mo promote kini siya sa mas maayo nga pagkatulog nato. Ilabi na kung kini atong pagaimnon 30 minutos sa dili pa kita mo manihapon. Maayo kayo kini nga pamaagi para sa paghatag usab og maayong pag-regulate sa atuang pagkatulog sa atong mga kalawasan. And of course, katong mga kaigsunan natong kanunay bilar, timani kanunay ninyo nga kung ikaw bilar mas dali kang mataptan sa mga balatian. No, maayong magtumar sa mga SED marketing ang mga products kay makatabang kini alang sa paghatag og alibyo sa mga balatian. Sir John, wala naman kitay igong oras ug panahon at ang ilang gyapon kining atong knowledge power kauban si Sir John nga maghatag og dugang impormasyon kanato. Sir John, imong parting words. Salamat kayo Sir Rick no ug tanan natong mga tigpaminaw no. Subaybayan pagyapon nila ni ato ang programa tungod dagan kay silag matun-an diani. Okay, sa itong mga kaigsunan diha nga nagpaminaw, timani kanunay mga igalang igsoon nga importante nga kanunay natong i-maintinar ang maayo nga panglawas gamit ang mga produktong herbal sa SED marketing. Kay kini sila mga igalang igsoon na pamatud-an ang makatabang sa atong mga kalawasan. Kini of course ang knowledge power din hilang sa hugyawan sa SED Panyawan. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapunapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang hapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.